po dyan, sabi naghihiwa yan. Pas sipod ko ng burog pro. Oh, ano ba? Apil, tudlo nga para mas kuhan ba? Ipik. Hello. Quarantine time. Karon na mo buhaton karon sa akong mga kuan, mga Brad. O mga Brad. Hi. Magluto na lang Chicken isbay. curry, man. Ngano magluto tas bay kay quarantine time. Gawas, man. Dako, man. Muna dakop. So magluto mi karon og chicken curry para panihapon. Hi Brad. So pahita gyud ani magkuanta, mag-quarantine kay dili susud bay. Sa among chicken curry. Namligi tubig yan, ikaw ay tubig. Balik ng tubig. Ay, salamat. Balik ng tubig. Balik ng tubig. Pero kanis ayan, wag gini siya kailo ganiha. Yung karon nagluto na. Patay. Hiningan. Kana, sakto na. Balik na. Storya po dyan. Pero pagkuhan, luto ba yun? Slicing one potato for kung ano na ba? May pag ako ini kuha sa patatas yan, upay usik yan. Kita mo kano, yan dyan ako no? Binali. Ha? Binali. Dili oy! Na! Kita nga, ako'y nagpanit og patatas, may usik. Napakailan yung patatas diya? Maro na. Anong yati na usrap Budget mo. meal mo na eh. Miingon to ya. Bulog ka. Ha? Bawa ko may kita ko. Saan pakwan yan? Tama na na. Ano na? Wala sa mobile. GC ngitag beer. Nabuk ko na beer dali. Pili korban bro. Ano pumunta na ito Lawards. May lang baligat to. Baligya to Wars. Baligat to sa kaila. So, sabi kay ila. Ito lang daw. Minti to. Baligya isinulog. Karon pala kurban. Sinsya na wife, bell pepper. Kulang ingredients. Mga lutong pinadagan. Commercialized, Drake, commercialized. Pwede ba ito ila Drake? Yawa, ay, ano ba pro? Smile po dia yan, kung nagahiwa yan. Putol ng tudlo mo ron. Ito mga yun. Huwag sa din kuwa ni.
ano niya itong ingredients sa ato pinadagan nga chicken curry, patatas, carrots, bombay, o ahos. Okay. Muna ni ang usa pa ka ingredient importante gata og ang Curry powder. spice curry powder. Nang ano kayan? Ay, piminti. Ikan kalibang ba? Shit. A few moments later. Okay, so hapit na maluto ang among kuan. Ang panihapon. So nade mi sa balay ni Kuya Alfred. Yang kitchen. So, yung na kuan. Luto ra. Dam luto. Diba kuya, hapit ng luto kuya no? Hapit na. Hapit na. Pas-pas na kayo. May sugda nag-abli ang atong hilo. Kahilo na yung nga, managanan, malain yung kanon. Upload. Ay, vlog. Rato taguan ang ingredients. Common rin kita. Lami, tanahon. Ito na yung 10 bukal. minutes. Tsa. Bukal lagi yun. Okay. Okay, curry powder na. Almost done. Hello. Init. Yes.
Okay. Laser ha. Up. So ang curry. Prepare na sila dito. Kaya ako karon ha. Okay. Sa pau. So nas pa kami doon. Nagbulag kaskan po. Okay. Serve, man. Yeah. Tara. Paul. Karon diha. Dinner na. Yan, pagod ko yan. Yay! Kalumi yan dyan. Misa? Di, ang kuwan. Grabe yan. Oh. Siya yan. Ang siya, ang misa. Okay. Binigyan taganihan, nice. Halang. Mana? Balik nyo ba? Diyan. Na, wala na yung suod oh. Kalabira na lang. Busog kayo ko. Busog kayo, brother. Busog kayo. Yung piling. Mo, artistahon kita. Pahit kong inkob lang do. Pero gikingi ako bigkaon. Okay. Dessert. Dessert. Just asin mo na. Ya, sige sa. Bye-bye.